Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon tang bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Nya gisugdan ni pagpili sa Ginoo didto ni Abraham. Si Abraham, 75 years old, unya giingnan siya sa Ginoo nga biya dinhi sa imong nasod kay tagaan tikag dako nga katawhan, pinili nga katawhan. Nya si Abraham nituo, busa mibiya siya sa iyang nasod. So ang unang timailhan nga kita mao ang katawhan nga pinili sa Dios og mahimong bulahan, kanang mutuo ta sa isultis Ginoo. Lingyay mong tupad ing nawa jud kay gisupak sa gisultis Ginoo. Kanang color sa imong buhok wa na magsupak sa kabubutos Ginoo, hasta ng color sa imong nawong, hasta ng imo karong sinultihan og binuhatan, apil na ng imo rong gikatipon sa imong kinabuhi, kung sa manang tawhana nahasubay na or nahasupak sa sugo sa Ginoo. Anaon na to? Kay mutuo ta, musunod kita sa sugo. Mao bitaw, mga igsuon, nga ang mahal nga Birhen Maria gitawag siya bulahan sa tanang mga babay tungod kay wa gyud siya gisupak nga sugo sa Ginoo. Og dinhi sa atong ebanghelyo, ang usas mga sugo sa Ginoo nato kanigyong ayaw paghukom sa imong isig katawo. Usa ni siya kasugo nga dili lang makaayo nato nga gisugo, makaayo sad sa atong isig katawo. Ayaw paghukom, pasabot ana ayaw siyag ayaw siya og hukbi nga sad-an. Bisan pag nakasala na siya, ayaw gid siya hukmi nga sad-an. Kay inig hukom man gud nato nga sad-an ang atong isig katawo, musuday na sa tungunahona ang kanang murag bias na taniya. Ang iya nang sala mo'y atong sigihan og tan-aw. Pero ang atong ihukom sa atong isig katawo, Diyos nun nga paghukom, kay matod pa niya ni Kristo, ang sukdanan nga inyong gamiton maura say akong gamiton ninyo, kanang Diyos nun nga sukdanan. Og unsa may Diyos nun nga sukdanan? Kana bang muhatag tag judgment out of love. Di ko na lain na sang lingi sa imong tupad ing na nahigugma jud kanako kada adlaw na. Aron ang ato sang hukom nimo or nako pulusad out of love. Panalitan, kita ka sa imong anak nangawat sa imong kwarta kay iyang giapil og sugal anang scatter or iyang iduwa og computer. Ikaw isip ginikanan, unsay imong itawag sa imong anak, kawatan o natintal? Kung na kay gugma, moingon ka ang akong anak natintal sa pagpangawat. Oh, natintal sa ato pa dili gyud siya ingon nga tinuyo niya, natintal. Nya imo siyang tabangan aron di na siya matintal. Nya kun ang imong bana mo'y nakapangabit, unsa may imong isulti? Kung nasuko ka, may kang nganong nangabit kang buanga ka. Ah, ana. Pero kung ang imo gani gugma, moingon ka ang akong bana natintal, ikapito na ni niyang katintal. So grabe-grabe gining iyang kahuyang. So imo din siyang tabangan. Mao sad na ang Ginoo magtan-aw sad nato, iya sa nang gamiton nga sukdanan. Inikasa nato, moingon ra sad ang Ginoo, natintal na sa Spadersiano. Ana. Ako gyapon ni siyang tabangan. Nya kamusad, di mo mopalit og slot kay sige pa man tag baligya aning atong si Tio MM para atong itabang sa mga balay. Moingon sad ang Ginoo, natintal siya sa kadaw. Ana. Oh, di ra sad ko masuko. Nya katusan nihatag, nakabuntog siya sa iyang kadaw. Oh, nindot yapon kaayo. Mo na bulahan gyud ang katawhan nga gipili sa Dios. Og hinaot unta maapil ta niining mga bulahan. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon himuon tikang bulahan. Okay, kusga ko na be. Sugod karon himuon tikang bulahan. Ah, mingon din ang imong tupad, "Sana all." Sige, magampo na ta.